Maayong gabi mga kaigsuunan ko. Kumusta kamo diya sa kahanginan? Hinautbantang ang Diyos panalangin kaninyong tanan karon gabi. Anya na pud kita mga igsuon. Magapaminaw kita no atong padayonon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Diin ang pulong sa Ginoo mga igsuon pinaka-importante no sa tanang mga butang dinha sa atong kinabuhi. So niadtong milabay nga gabi mga igsuon, nagahisugot ko mahitungod kini sa pagpadayag sa pagkagamhanan sa Ginoo og ang Dios no naga-bless kanatong tanan mga igsuon. So niini nga kagabihon karon magatuon kita no another topic na puud nga atong tun-an nining kagabihon karon mga igsoon. Magahisugot ko niining gabi karon mahitungod kini sa pagkahulog sa sala sa tao. Nining pagkahulog sa sala mga igsoon sa tao, so atong tan-awon mga igsoon ang origin sa sala kung asa magikan mga igsoon ang sala. So ning pagkahulog sa sala sa tao mga igsoon, dako kini nga impact nga nahitabo sa mga tao mga igsoon. Dili kay ang pagkahulog sa sala murag lamang kini usa ka tiyaw-tiyaw mga igsoon nga nahitabo niadtong panahon sa panahon naning Adan ug ang iba. Pero kini mga igsoon atong makita ug mapasa nga dako kining impact nga nahitabo sa iyahang mga katawhan dinhi sa kalibutan mga igsoon. So atong sugdan ang pagsaysay mga igsoon kung asa man gikan ang sala o unsa man hinungdan nga nakasala sila sa Ginoo ug dako kining impact nga nahitabo sa katao mga igsoon. Akong basahon diha sa Genesis mga igsoon, Genesis chapter 3 verse 1. Akong basahon mga igsoon dinhi, karon ang bitin nga malalangon labi pa kay satanan nga mga mananap nga sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Dios, og naghingon siya sa babae. Di ay nag-ingon ang Dios, dili kamo magkaon sa tanan nga mga kahoy sa tanaman. Ug ang babae mitubag sa bitin, kakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman, apan sa bunga sa kahoy nga anaa sa tiluwala sa tanaman, miingon ang Dios, dili kamo magkaon niana. Bisan maghikap niana, aron kamo dili mamatay. Mga igsoon, kini nga word nga atong nabasa dinhi nga diin dako nga impact nga nahitabo sa mga katawhan sa Dios gikan sa pagpakasala sa atong mga ginikanan mga igsoon. Usa kini nga butang nga atong tun-an karon sa verse 1, usa kini kadako nga impact nga nahitabo sa mga tao, kining gitawag nga kamatayon mga igsoon. Nga diin ang Dios mingon kanila, ayaw ninyo kauna kining kahoy nga ginabawal sa Ginoo mga igsoon, apan lagi tungod sa paglinlang sa dautan nahimo jud nila kini nga nisupak sila sa balaod sa atong Ginoo. Nagkaon sila niini mga igsoon ug kana mao ang hinungdan nga namatay sila tungod sa sala. Namatay sila mga igsoon.
Diha sa espirituwal nga butang. Mao kini ang dako nga impact nga nahitabo sa usa ka tawo mga igsoon. Nga ni kaniadto mga igsoon si Adan ug ni Eva nakasala sila. Ang ilang sala mga igsoon, this is spiritually dead. Namatay sila spiritually dead. Mga igsoon, mao ko na hinungdan, mao ko na ang dako nga impact nga nahitabo sa iyang mga katauhan mga igsoon. Mga igsoon kining sala nga nabuhat nila, sila nahimong representative niyan. Sila nahimong gitawag nga hinungdan sa sala mga igsoon. Mao kana ang hinungdan nga ang tanang tao nakasala without exception. Kung unsa ang ilang mga sala kaniadto maupod na ang naangkon nato. They are spiritually dead mga igsoon. Kung kaunon nyo kining mga kahuya, kining kahoy nga ginabawal sa Ginoo, mga mata mo apan wala jud sila misipyat mga igsoon gikaon nila. Og mao na ang hinungdan nganong ang tao patay sa sala mga igsoon. So sa diha nga patay sa sala mga igsoon, nakita nato nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon mga igsoon. Ikaduha, atong pagkabasaan, nakita nato ang sa kapunto dinhi mga igsoon nga sila namatay diha sa spiritually nga mga butang mga igsoon. Ug akong basahon dinhi mga igsoon, akong ipadayon kini para makita jud nato unsa ang mga punto nga atong tun-an kining bersikulo dinhi. Kaya ang uban manggod mga igsoon, magabasa sila Bible, wa jud nila tun-i, wa nila analisahi kung unsay pasabot na ni o unsay nindot nga mga punto nga makuha natin dinhi. Okay, so matod pa dinhi sa verse 1 hangtod chapter 3 verse 1 mga igsoon hangtod sa 4 dinhi makita nato nga ang tao jud no namatay sila spiritually. So atong padayonon mga igsoon dinhi, ug ang bitin miingon sa babae, dili gyud kamo mamatay kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga mukaon kani mga buka ang inyong mga mata ug mahimo kamo nga sama sa Dios nga manghibalo sa mayo dautan. Og nakita sa babae nga ang kahoy maayo nga kanunon og kini makalipay sa mga mata og nga ang kahoy takos tinguhaon aron mahimong makinadmanon sa tao. Mikuha siya sa bunga niini og mikaon o gihatagan usab niya ang iyang bana kauban niya o mikaon siya. Mga igsoon niining tekstuha ron atong nabasa, atong makita dinhi nga ganiha sa verse 3 mga igsoon chapter 3 verse 3 nakita nato nga sila namatay diha sa espiritual nga mga butang. Ug sa pagkamatay nila sa espiritual nga mga butang, mao kana ang hinungdan nga sila no nga diin sila wala nay tinguha pa sa ilahang hunahuna mga igsoon, kay pati ang ilang hunahuna namatay diha sa sala. Nga diin ang Diyos mga igsoon, nakita nato dinhi sa verse 6 ug sa nakita sa babae nga ang kahoy maayo nga kanunon ug kini magakalipay sa iyang mata. So sa iyang panghuna-huna, sa iyang understanding mga igsoon, nga ang kahoy maayo kini.
So atong kaunon ini mga igsoon, mao kana mga igsoon nga ang situation sa usa ka tawo nga makasasala nga bisan pa sa iyang pangkuna-kuna mga igsoon, mao kana daghan mga tawo makita nato nga ang ilang kuna-kuna takutan, ang ilang kuna-kuna mga igsoon padulong pa na sa pagpakasala, pagbuno, pagpanapaw, pakikilawas, pagsaksik baka. Mao ka ang hinungdan sa sala gumikan sa atong mga ginikanan. Sa ilang panghuna-huna nga maayo ang kahoy nga kaunon mga igsoon. So ilang understanding apili ka na nailalom ka na sa sala mga igsoon. So atong nakita ganiha mga igsoon nga they are spiritually dead and therefore kita usab patay sila spiritual. So diha sa spiritualing mga utang mga igsoon apil pod na no, ang ilahang panghuna-huna mga igsoon, understanding mga igsoon. So nagpadayon siya mga igsoon dinhi, dili lang kay kita nato nga they are spiritually dead ugma ko nang atong kahimtang so wala pa kita nakabatunog kaluwasan, wala pa tagibag sa Ginoo, bisan pa ang ilang affection, ang ilang pagbati, ang ilang gugma mga igsoon, naapil ka na sa pagpakasala, nailalong ka na sa sala mga igsoon. Dili pwede nga ang imong kasing-kasing wala maapil ka na mga igsoon sa pagpakasala niya danog ni iba. Atong basahon usab mga igsoon dinhi nga bisan pa ang ilang affection, ang iyang love, ang ilang gugma, nawala ka na humikan sa pagpakasala niya danog ni iba. Nakita nato dinhi sa verse 6 atong basahon usab. Og nakita sa babae nga ang kahoy maayo nga kanunon o nga kini makalipay sa mga mata o nga ang kahoy takos tinguhaon aron mahimong makinadmanon sa tao. Mikuha siya sa bunga ni og mikaon siya o gitagaan niya usab niya ang iyang bana. So nakita nato dinhi mga bisan pa ang iyang affection, bisan pa ang gugma mga igsoon. Apektado ka na sa pagpakasala, gumikan ka kadamag ni iba. Mao ka na nga hinungdan ngano ang kasing-kasing sa usa ka tawo mga igsoon dautan. Malimbungon kini labaw sa tanan mga igsoon. Diha nagpagikan ang pagbuno, pagpanapaw, pagkikilawas, pagsaksig baka, tanan nga mugawas sa baka nga dili maayo so sa katao mga igsoon gikan na sa kasing-kasing. Sama ka na sa giningon ni Matthew akong basahon mga igsoon. Aduna kita ebidensya nga gikan sa kasing-kasing pagbuno, pagpanapaw, mga dautan nga mga binuhatan mga igsoon. Apektado ka na gumikan kang adanog ni iba. Okay, akong basahon as our evidence apan ang magagula sa bakba anha gikan sa kasing-kasing ug mao kini ang makapahugaw sa usa ka tawo. Kay gikan sa kasing-kasing nagagula ang mga daotang hunahuna, pagbuno, pagpanapaw, pagkikilawas, pagpangawat, pagsaksig baka, panulti sa pagbuling sa tingog. So asa man nagikan ang kadautan sa usa ka tawo, gumikan ka na sa kasing-kasing mga igsoon. Ug kana mao ang resulta gumikan sa atoang ginikanan nga mao si Adan ni Eva mga igsoon. Bisan ang ilang affection, nawala ilang gugma diha sa Ginoo mga igsoon. Tungod sa sala, tungod sa kahoy lamang nga gibawal diha sa Ginoo mga igsoon. Ubisan pa ang tinguha sa tao. Ang tinguha sa taong maayo, nawala ka na gumikan ni anang pagpakasala mga igsoon. Mao ka na ang hinungdan nga ang tao wala si tinguha, wala si tinguha sa pagluwas iyang kaugalingon, wala tinguha sa pagbag-os iyang kaugalingon, wala si free will mga igsoon.
Wala siya free will sa pagbago. Tungod kay apektado kini sa sala gumikan kang atan kang iba. Atong basahon usab niining tekstuha para daghan kitag makatunan bisan gamay lamang ni mga tekstuha mga igsoon. Apan makita jud nato nga gikan sa espirituwal ang butang, gikan sa paghunahuna sa tao, ug gikan sa love o affection sa katao apektado kini ubisan pa ang tinguha sa tao nga maayo nawala kini diha sa pagpakasalan nga og ni iba. Tanawa ra gud mga igsoon ako kini basahon sa. Ug nakita sa babae nga ang kahoy maayo nga kanunon ug nga kini makalipay sa mga mata ug nga ang kahoy takos tinguhaon sa ato pa gitinguha jud nila sa pagkaon niini mga igsoon. Bisan ang tinguha nila mga igsoon nawala ang tinguha nila nga maayo nawala kana tungod sa pagpakasala ni Adan og ni iba mga igsoon. Og mao kana ang hinungdan nga ang tao walay tinguha sa pagbag-o siyang kaugalingon. Nga ang tao walay tinguha sa pagluwas iyang kaugalingon mga igsoon. Kung dili lamang pinaagi sa kaluoy sa walay free will ang tao. Ang may free will lamang mao ang Dios. Kay mabuhat ni ang tanan sumana siyang gusto mga igsoon. Ang Diyos may free ang tanan kay gamana ng Diyos mga igsoon. Apan diya sa kaluwasan mga igsoon ang Diyos nagatrabaho niya, ang Diyos nagabuhat niya. Pagbago ang Ginoo nagaluwas mga igsoon. Mao kana hinungdan nga ang tao dili makasulti jud nga ang tao aduna siya free will. Bisan diya sa kaluwasan mga igsoon tungod kay kini dautan og nailalom kini sa sala sa pagpakasala gumikan sa atong mga ginikanan nga mao si Adan ug ni iba. So naa ba nato makita dinhi mga igsoon nga mga bersikulo nga ang atong will sa kini ka dautan diha sa tubangan sa Ginoo. Diha sa John chapter 5 verse 40 mga igsoon. Kung naano may balaang kasulatan, inyo ko nang basahon din ha. Ato ko nang basahon mga igsoon, ato ko nang itry kung aduna ba'y free will o will ang tao sa pagluwas sa iyang kaugalingon mga igsoon kay ang will sa taon dautan kini apektado kini gumikan sa atong ginikanan nga mao siya danog ni iba. Sumali di ay ang panghuna-huna sa uban na adunay free will ang tao bisan diya sa kaluwasan nga gusto daw niya mahimo sa pagluwas sa iyang kaugalingon without the help of the Lord Jesus Christ. Pero mga igsoon di yun sila kabalon, wa sila ka basa. Salamat kita sa Ginoo tungod kay ana kita nga magpahinumdom sa kamatuoran aron ng tao makasabot mga igsoon. John chapter 5 verse 40, ano na ba'y free will ang tao mga igsoon? Apan dili kamo apan dili kamo moari kanaho aron unta makabaton kamo kinabuhi. Apan matud pa ang Dios apan dili kamo moari kanako aron unta makabaton kamo kinabuhi. Dayon what is the reason? Because kay ang tao walay tinguha sa pagpangita sa Dios. Walay tinguha sa pagluwas sa iyang kaugalingon mga igsoon tungod kay nailalom kini sa sala. Naapili kini sa pagpakasala ni Adan ug ni iba mga igsoon. Apan dili kamo moari kanako. What is the reason? Tungod kay maulaw sila sa Ginoo. Tungod kay nakasala sila sa Ginoo. Tungod kay ang tinguha nila nga maayo diha sa Ginoo kaniya nawala kana gumikan sa ilahang mga sala og ing-ana usab ang kahimtang sa usa ka tawo nga wala pa jud nakabaton og kaluwasan mga igsoon. Wala sa tinguha sa pagpangita sa Ginoo. Wala sa tinguha sa pagluwas sa Ginoo. Gawas lamang kung ang Ginoo may motrabaho sa iyang kinabuhi mga igsoon kana makabaton siya og kaluwasan.
So wala di ay free will ang tao mga igsoon. Ang tao mga igsoon pag-abot diha sa kaluwasan wa jud say parte niya. Kung ang tao naluwas man, kung ang tao nabago man mga igsoon, dili kay pinaagi ka na sa iyang trabaho o paningkamot ulit, kung dili pinaagi ka na sa grasya, pinaagi ka na sa kaluoy sa Ginoo mga igsoon. Dili pinaagi sa maayong buhat mga igsoon. Ephesians chapter 2 verse 8 ang tud sa 9, basahan ninyo ka na mga igsoon. Okay, so nakita nato din mga igsoon usa ka bersikulo nga nagapamatuod na ang tao dili siya makaduol wa sa itingwa sa pagduol sa Ginoo. Sama kang adanog kang iba sa diha nga nakasalya sila mga igsoon. Nakita ba nato nga sila ba ang nangita sa Ginoo? Nga sila ba ang niduol sa Ginoo tungod sa ilang mga sala? Wala mga igsoon, kundi ang Dios ang nakita nangita sa ila tungod kay ang Dios maluluyon mga igsoon. Ngoy manghita sa usa anak niya, siya mangita sa iyang mga karnero mga igsoon. Dili kay ang karnero mangita sa Dios, kundi ang Dios mga igsoon mangita sa iyang mga karnero aron sila pagaluwason mga igsoon. So nakita nato din mga igsoon sa pagpakasala ni Adan ug ni Eva nga wala jud sila tingwa sa pag-adto diha sa Ginoo, kundi ang Ginoo mismo ang nangita sa ila. Ana usab ang situation sa usa ka taong makasasala nga wala sa tingwa, wala sa will, tungod kay siya dautan mga igsoon. So wala free will ang tao diha sa kaluwasan, tungod kay nag-ingon din ang Dios mismo nag-ingon, apan dili kamo moari ka nako aron unta makabaton kamo kinabuhi mga igsoon. Tungod kay kana sa sala gumikan kang Adan nga mao ang atong pinikanan. O dili lang na mga igsoon nga ang atong will, ang atong tinguha mga igsoon, dautan kini mga igsoon ang atong tinguha. Tan-awa ra ko din sa James, James chapter 1 verse 14 atong babasahon mga igsoon sa makadiyot aron nga aduna kita makatunan itiktit ninyo ka na Santiago kapitulo 1:14. Okay, sa makadiyot lang mga igsoon. Hininunga ang matag usa ka tawo mutintal sa diha nga madaldal o mahalayo siya siyang kaugalingon sa pagpangibog, o ang pagpangibog sa makapanampo na magapahimugsog sala, o ang sala inikahimugsog na mga anak o kamatayon mga igsoon. Sumuna siya, wala siyang kahimtang sa usa ka tawo. Ang iyang tingwa mao ang pagpakasala, maong pangibog sa unod mga igsoon. Mauna ka na. Muna siya nga kung binuntang will. Kung ato na kay tinguha sa pagpagko sa imong kaugalingon, wala in taon mga igsoon. Kung ikaw man nga bago karon sa imong kinabuhi, kung ikaw man nag-aalagad karon sa Ginoo, kung ikaw man ato ni pagtuog pagsalik sa Ginoo, kaya ikan ka na sa Dios. Salamatan nimo ka na mga igsoon. Kay trabaho na sa tanan sa Ginoo. Kaya kung wala pang Ginoo, walang wala kita. Kung pinaagi pa sa ustisya ang atong mga kalapasan, mga kasalanan nga nabuhat, wala untay makalampos niyan. Kay kana ang bayad sa ang sala, mao ang kamatayan mo. Pero ang Dios wala niya gipaagi sa ustisya. Gipaagi niya og kaluoy. Kinakita sa Dios nga ang tao kaluluoy walay mahimo, walay will sa pagbago sa iyang kaugalingon. Wala say free will mga igsoon. So ing ana kadautan ng tao nga wala pa nakabaton og kaluwasan, ug kana mao ang dako nga impact sa pagpakasala
kang adan o kang iba nga mao ang representative sa ato nga kinabuhi mga igsoon, sa ato nga life mga igsoon. Na kita nato nga ang panghuna-huna sa tao, understanding sa tao, niyang affection sa tao, gugma sa tao, mga igsoon, nawala ka na. O bisan pa ang tinguha sa tao, nawala ka na mga igsoon. O bisan pa di sa espiritual mga butang nawala mga igsoon. Ang relationship sila sa Ginoo, ang relasyon nila sa Ginoo nawala ka na, because they are totally dead in spiritually mga igsoon. Ug mao ka na ang hinungdan nganong ang tao spiritually dead ug dili siya kasabot sa pulong sa Ginoo. Matingala ka nga mga igsoon, tingala ka nganong man ang tao dili siya kasabot sa pulong sa Ginoo. Nabisan pa unsaon imo pagbasa sa balang kasulatan, dili ka kasabot. Tungod ka na nga ang tao patay siya spiritually. Basahan imo nagbiblia, di jud na kasabot. Gawas laman kung ang Ginoo maong motrabaho sa iyang kinabuhi, mo'y magpasabot sa pulong sa Ginoo. Mao nay mo apply sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Aron makasulod ang pulong sa Ginoo. Ug ang Ginoo mo imo-apply sa iyang una-una aron makasabot siya sa pulong sa Diyos. Dili basta-basta ang pulong sa Diyos mga igsoon. This is the word of God. Pulong kini sa Ginoo. Kung dili ka lamdagan sa Ginoo, kung dili ablihan sa Ginoo imo kasing-kasing, sama kang Lydia. Si Lydia mga igsoon, giablihan sa Diyos yang kasing-kasing aron makaintindi siya sa pulong sa Ginoo. Ting anak. Ting anak kasi ang pulong sa Ginoo. Muna siya dinhi sa Korinto, ang kapitulo 2, versikulo 14. Si Apostol Pablo mismo sa iyang kaugalingon nga kinabuhi, wala siya nagangkon nga si Pablo namatarong siya sa iyang kaugalingon, nga nabago siya sa iyang kaugalingon, kundi ang iyang pagtuo nga ang Ginoo mo'y nagatrabaho sa iyang kinabuhi, nga ang Ginoo mo'y naglamit, nag-apply sa iyang kasing-kasing aron matawag niya ang mga pulong sa Ginoo, nga ang Ginoo nagapasabot sa iyang pulong aron masabtan na Apostol Pablo mga igsoon ang pulong sa Ginoo. 1 Corinthians chapter 2 verse 14, nagapadayon siya, ang tao nga kalibutanon dili makadawat sa mga igatudlo sa Dios. Una siya nga ang kalibutanan galing nga tao mga igsoon. Bisan pa unsa kanindot aming wali, bisan pa unsa ka maayo ka magwali, apan kung kana mga igsoon dili pasabton sa Ginoo, dili lamdagan sa Ginoo yang una-una, di jud niya masabtan ana kay tungod kay sa iyang understanding sa iyang panguna-una na apil kini sa sala. Gumikan kang adan kang iba. Wala dili siya makasabot bisan pa unsaon nimo mga igsoon. Ang tao nga kalibutanon dili makadawat sa maikitudlo sa Espiritu sa Dios kay alang kaniya kini mga binuang o dili siya arang makasabot. Dili siya arang makasabot mga igsoon. Ang iyang pagtuo yaga-yaga lamang kini mga igsoon, tungod kay ugod kinahanglan mang pagkatungkaron pa sa espirituhanon nga paagi. Si Apostol Pablo nagpadayon, akong basahon, tungod kay kini ugod kinahanglan mang pagkatungkaron sa espirituhanon nga paagi mga igsoon. Kinahanglan jud mga igsoon ang born again sa iyang kinabuhi, because he is spiritually dead. Wala siya tinguha sa pagpangita sa Ginoo, wala tayo tinguha sa sabot sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Mao ka na nga mag-ampo kamo nga natin mga igsoon. Ampo jud mo nga ang Ginoo no trabaho sa inyong kinabuhi, nga ang Espiritu Santo sa Ginoo mulihok sa inyong kinabuhi. Kaya kung wala ang Espiritu Santo nga magalihok sa inyong kinabuhi, magatrabaho sa inyong kinabuhi, magpabilin kamo ni anang himtang mga igsoon. Lisod kayo ng himtang, lisod kayo ang impact sa pagpakasala ni Adan ug ni Eva. Dinhi ka na mga igsoon.
We are spiritually dead. Wala kita pagsabot sa pulong sa Ginoo. Wala kita affection o gugma diya sa atong kinabuhi. O labaw sa tanan, wala kita tinguha sa pagpangita sa atong Ginoo. Mga igsoon, so mag-ampok mo, mga igsoon, na kamo, ha? Panalanginan sa Ginoo diya sa espiritual na mga buta. Ang Ginoo magalihok sa inyong kinabuhi, labi na diya sa kutas. Kamong wala pa nakatagamtam o kaluwasan, mga igsoon, mag-ampok yun mo. Kaya hapit na mabalik ang atong Ginoo, mga igsoon. Ang kaluwasan, ana lamang diya sa kamot sa Ginoo. Wala diha sa kamot sa tao. Ha? Magaagad sa kababuton sa Ginoo ang kaluwasan, mga igsoon. Siya Apostol Pablo, nagapadayon siya. Sa pagsaysay may tungod sa kaluwasan. Nga ang tao walay tinguha sa pagluwas sa iyang kaugalingon. Kung dili pinaagi lamang ka na sa trabaho ka na sa Ginoo. Romans chapter 9 verse 9. Ako kining pagbasahon. Nindot kining mga bersikulo, ha? Romans chapter 9. Okay? Atong basahon na, ug na mo'y balang kasulatan din ha, mga igsoon. Maminaw lamang kamo. Okay? Hanaman ninyo sa inyo ni Apostol Pablo din sa Roma. Mo ko na yung giwali, mga igsoon. Okay? Bisan sa wala pa mahimugso ang mga bata. Ug wala pa sila makahimog bisan unsa. Maayo daw kan aron makabaday ng katuyuan sa Dios. Sa pagpamiling daan, dili pinaagi sa may buhat, kundi dili pinaagi sa iyang pagtuwag. Siya sirbikan ang daang gignan ng magulang mag-alagad sa manghod. Sumala sa nasulat. Si Jacob akong gihigugma, apan si Esau akong ginungtan. Nan, unsa may atong ikasulti, na wala bang hustisya sa Dios? Palayo ka na. Kay siya nagaingon kang Moses, magakaluoy ako kanila, nga akong pagkakaluyan, og magaagad diay, og magapuanguron ako kanila, nga akong paghatagan og puangon. Busa, magaagad diay kini dili sa kabubuton sa tao. Kung dili magaagad sa will o kabubuton sa tao. Tanawan ninyo ang mingon sila nga adunay free will ang tao sa pagluwas iyang kaugalingon. No, mga igsoon, si Apostol Pablo sa iyang kaugalingon, wala jud niya na undergo ka na. Wa niya ka na natagamtaman, mga igsoon. Si Apostol Pablo sa iyang kinabuhi, malisod, mga igsoon. Malisod, mga igsoon. Ang himtong na Apostol apan gikaluyan siya sa Ginoo. Apostol Pablo nagtuo di ay nga ang kaluwasan dili magaagad sa kabubuton sa tao o paningkamot sa tao, mga igsoon. Busa, atot pa din himang isuon kay siya nagaingon ka Moses, magakaluoy ako kanilang akong pagatagan og puangon. Magapaanguron ako kanilang akong pagatagan og puangon, mga isuon. Busa mag-agad ay kini dili sa kabubuton sa tao o sa iyang paningkamot kundi sa kaluoy sa Dios. Dinhana ni gawas ang kaluoy sa Dios, mga isuon. No kana kamo, mga ison, kung wala ka mo nakasabot sa balang kasulatan, hindi kamot yun mo, namina mo sa pulong sa Ginoo. Basin pa sa kamo nga pinili sa Ginoo, mga ison, nga wala pa yun nakabato ng kaluwasan, nga gipangita pa, mga ison. Ang kaluwasan nato, dili pinagi sa paningkamot, dili pinagi sa atong free will nato, mga ison, kung dili pinagi kina sa kabuton sa Ginoo, mga ison. Balik kita sa atong topic, mga igsoon. Mao ka na nga ang magpagkasala ni Danog Lima, dako ka na nga impact nga nahitabo sa ato. Dili na drama lamang, mga igsoon, nga nahitabo. Ang tiaw-tiaw lamang, mga igsoon, ang pagpakasala ni Danog Lima. Mga grabe ka na, mga igsoon, grabe pagpakasala niya. Mga igsoon, nining kagabion ko. Sunod nga gabi, magapadayon na po kita sa pulong sa Ginoo. Gamay lamang ito atong mensahe karon
apan magpadayon kita sa tuon sa mga pulong sa Dios aron nga makasap kita. Mga igsoon mayong gabi tanan, ang Dios panalangin kaninyo.